I'm Elias, this is my grandpa, and I'm happy you're watching this video. Thank you very much. Okay, say bye. Bye. Okay. May buntag kaninyong tanan din ha, may buntag or mayong hapon kaninyong tanan din ha. Mauto ang akong kamagulangan nga apo. Si Elias, moadto na siya sa eskwelahan karon, so akong giingnon siya nga mangumusta kaninyong tanan din ha sa BJMP Giholngan City. Daghang salamat nga sa gihapon nagtuon kita sa pulong sa Ginoo. Dako gyud akong pasalamat nga magkauban kita. Ako unta gusto ko nga makapauli din ha. Apan tungod sa coronavirus, imposible pa kay dili usab ko makabisita ninyo din ha. Apan gusto gyud ako nga makita mo, gusto na akong makaon ang inyong gipreparar, ang pandesal or pancit or wala og kahibalo. Gusto kong maminaw sa inyong kanta, gusto usab kong maminaw kung naamoy mga pangutana o kung unsay akong gi-explicar nga adunay mga pangutana ug ako usab mga pangutana kaninyo. Someday siguro makapauli ako din na sa Pilipinas. Pagkakaroon, I think there's no chance. But anyways, sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. So magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat ni ining adlaw sa kahaponon nga kami makatuon sa imong pulong. Ang imong pulong nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat usab sa mga nagsulat niini 2,000 years ago. Aron nga among mahibaw-an kung kinsa ka og unsay imong gitudlo kanamo. Nagaampo kami nga among kasing-kasing imong abrihan. Aron nga kami among ma-practice, among magamit kining pulong nga imong gihatag kanamo. Nagahangyo usab kami nga ang Espiritu Santo magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa atong review, kining sitwasyon na karon mao nay pinakakatapusan nga oras sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong mahibaw-an gikan sa kapitulo 13 hangtod sa 17, usala ni siya ka sitwasyon. Dito sila sa celebration sa Passover. Dako kaayong celebration sa atong nahibaw-an na dako kaayong fiesta. Pila ka milyon, pila ka libo ang moana dinha. So aduna usab sila pinakakatapusan nga panihapon. Mag-enjoy husto ang mga tao. Og si Jesus iya usab kining gigamit sa iyang disipulo aron nga panamilit. Kay mobalik naman siya sa atong amahan. So mag-review kita para mahinumduman nato nga gihugasan ni Jesus ang mga tiil sa iyang mga tinun-an aron nga mahibaw-an nila nga sila magsakripisyo, mag-alagad one another, magtabang-tabang sila. O ato pong nahibaw-an nga sa iyang panamilit, naghatag siya bagong sugo. Ang sugo nga maghigugmay sa usag-usa. Miingon usab siya nga siya lang ang atong saligan kay siya lang ang kinabuhi, siya lang ang dalan, siya lang ang kamatuoran. Og miingon siya, ayaw kamo og kahadlok, ayaw kamo kabalaka, kay akong ihatag kaninyo ang Espiritu Santo. So, maunay sa gamay nga review nato. Karon moanha na ta sa kapitulo 17. Kini ang pag-ampo ni Jesus alang sa tanan, alang sa iyang kaugalingon, sa iyang relasyon sa amahan, o relasyon niya sa mga disipulo, o sa imuha, o sa ako usab. So, importante kayo ning pag-ampo ni Jesus. Usa ka bantugan nga ebanghelista, bantugan nga pastor, si John Knox,
sa Inglaterra, sa wala pa siya namatay, mga pila na ka oras ba usa siya mamatay, iyang giingnan niya ang iyang asawa nga palihog og basa ang Juan kapitulo 17. So gibasa kini sa iyang asawa hangtod si John Knox namatay. So kadaghanan nga mga nagtuon sa Bible, kini ang usa ka pinakaimportante nga atong tun-an nga gipabilin sa atong Ginoong Kristo. O moadto na kita, naa na ba mo sa John 17, John chapter 17. Sa atong mahibaw-an niya nga si Jesus nanihapon sila didto sa usa ka lugar sa bukid sa Olivo. O miingon siya paghuman niya sa iyang panamilit, pagkahuman sa panihapon, miingon siya mularga na ta. Moadto ta sa garden sa Gethsemane. Gabii karon, bulanon. O sila sa samtang nagpaubos sila gikan sa Mount of Olive, miadto sila sa Gihon River, ako ning naagyan. And then pagkatapos mutungas na usab sila sa Jerusalem, o pag-agi maagyan nila ang temple na sa ilang wala. O sa ilang wala, ila pong makita ang dako kayong gate nga adunay forma sa gate nga olivo or grapes. Dako kayo na sa pultahan. Kay ang grapes mao nay simbolo sa mga Israelihin noon o sa mga Hudiyo. Sila ang grapes sa Ginoo. So miagi sila ani og si Jesus og mga disciples miadto sa garden sa Gethsemane. So dinhi nahitabo ang pag-ampo ni Jesus sa garden sa Gethsemane. Wala ko kay bulog unsang oras, mga alas 12 alaunas kadlawon o kinibulanon. So nag-ampo si Jesus, mao ni iyang pag-ampo. Versikulo 1. Human makasulti si Jesus ni ini, pagkahuman katong panamilit, mao ni giingon niya. Mihangad siya sa langit ug miingon, nag-ampo si Jesus. Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak. Aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Unsa man ay usa sa mga importante nga words, mga pulong mao nga ipadayag ang himaya. Miabot na ang takna. Mga 6 o 7 ka beses nga gisulti ni Jesus nga ang panahon wala pa moabot. Sa kapitulo 2, sa dihang ang iyang inahan na nangayog tabang kung unsa himuon kay nahotdan na og vino, ang sulti ni Jesus miingon nga ang akong panahon wala pa moabot. O miingon usab siya dinapoy nahitabo nga dito sa templo nga gusto siya dakpon aron patyon, aron prisuhon. Wala nila ni nahimo. Miingon si Jesus, ang akong panahon wala pa moabot. Karon mao na ni ang panahon nga moabot. Ang panahon nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang sa imuha o sa akoa. Magpalansang na siya sa cross. So miingon siya, amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, aron ipadayag sa anak ang imong himaya. So aduna sila'y relation kining duha, ang amahan ug ang anak. Versikulo 2, kay gihatagan mo siya katungod ibabaw sa tanang tao. Ang amahan gihatagan niya si Jesucristo, ang anak. Katungod ibabaw sa tanang tao aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. So ang tanang power, ang tanang gahom gihatag ni Jesus aron nga makahatag siya kinabuhi nga dayon. Unsa man ning kinabuhi nga giingon ni Jesus? Siguro ato na ning natun-an ang kinabuhi ng dayon sa original nga lengguwahe sa Griego, zoe. Lain ning mao ning kinabuhi nga
anaa si Jesucristo uban kanimo. Mao ning kinabuhi nga giingon nga magsugod ang kinabuhi kay ang tao duha ang kinabuhi. Kay ang tao duha ang kinabuhi. Ang usang kinabuhi nga walay Ginoo. Kinabuhi nga moadto sa impierno. Ang usang kinabuhi kining Zoe, kinabuhi nga uban ang atong Ginoong Jesucristo. Nga ang nagdumala sa imong kinabuhi karon mao ang atong Ginoong Jesucristo. Mao ni giingon niyang kinabuhi. Mao ni ihatag niyang kinabuhi. Dili siya maghatag og kinabuhi dito sa impierno. Versikulo 3, o kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo mo ilang kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. So kadaghanan mangutana o sa versikulo 2 miingon si Jesus nga usa lang matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. So makaingon sila nga si Jesus dili Ginoo. Kay gipadala man lang siya. Gipadala man siya gikan sa langit. Pero makapungutana kita, hain man siya gikan sa langit. So kinsa may makaadto lang sa langit? Ang mga tao ba? Kinsa may mga tao din nga galing sa langit, mga gikan sa langit? Si Jesus gikan sa langit. Kauban niya ang Amahan. Ang atong Amahan, espirituhanon, kompleto nga Ginoo. Si Jesus pag-ani niya dinhi sa kalibutan, kompleto siya nga Ginoo o kompleto siya nga tao. Kung imo siyang kusion, masakitan usab siya. Kung gutom siya, dili siya makakaon, gutomon pod. Naibalo kita nga si Jesus giuhaw. So kompleto usab siya nga tao, kay giuhaw man siya. Apan kompleto siya sa Ginoo, kompleto siya nga Ginoo. Wala sa dihang dinhi siya sa kalibutan 33 ka tuig, wala niya gigamit ang tanan niyang power, ang tanan niyang gahom. Pero nakita sa mga disipulo gisulat nga gamhanan sa atong Ginoong Jesucristo. Mulakaw siya sa dagat, mga sobra sa 10 o 15 ka libo ka tawo nga ingi pakaon. Dinhay mga tao nga namatay na og iyang giayo. So daghan siyang gihimo nga makita nato nga siyang Ginoo, apan wala niya ipakita ang tanan. So sa dihang miingon siya nga maghatag siya kinabuhi nga dayon, siya lang ang makahatag. Og atong usab nga lantawon nga ang Amahan dito sa langit. Si Jesus dinhi sa yuta, ang posisyon nila lain. So sa dihang si Jesus dinhi sa yuta, adako niya kayong pagrespeta sa Amahan. Nagpaubos siya og husto. Mao nang miingon siya nga mas labaw pa sila kay kanako, may labaw pa ang Amahan kaysa posisyon niya man siya sa kalibutan. Nagpaubos siya og husto sa ang Amahan. Kay kinsay gapadala niya ang iyang Amahan, siya ang misunod. O kini ato ning mahabaw-an samtang magtuon kita nga maklaro nato. Apan kining Trinity sa Biblia daghang mga ebidensya nga usa lang ang Ginoo pero tulo ka persona. Daghang kang ebidensya. It will take hours and hours to study. Pero kining kapitulo 17 ato usab nga tunan atong makita nga si Jesus ang Ginoo. Versikulo 4. Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. So sa pag-ani ni Jesus dinhi sa kalibutan, dinay job description. Adunay gipabuhat ang atong Amahan. Miingon siya, gibuhat ko na ang tanan. Iyan ang gisultian ang mga disipulo.
So ang tanan, mingon siya, karon amahan, pasidunggi ako dinha sa imong presensya. Sa presensya dito sa langit, pasidunggan, miingon sa iyang pag-ampo nga pasidunggan siya dito sa presensya sa iyang amahan. Pinaagi sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. So sa iyang dungog, sa presensya dito, dina na siya dito sa langit. Kay miingon siya, sa wala pa buhata ang kalibutan, dina na si Jesus. Atong mahibaw-an nga si Jesus miingon nga sa wala pa si Abraham, dina na ko. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dina na ako. Sa Kapitulo 1, miingon siya nga siya ang gabuhat sa kalibutan. So kinsa man ni Jesus. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang imong pulong. Versikulo 7. O karon naibal sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagagikan kanimo. Unsa maning gihatag? Unsa maning giingon ni Jesus nga ang tanan nga gihatag? Sa unang bersikulo sa Sayes miingon siya nga ang gihatag din sa kalibutan ang mga disipulo nga iyang gihatag. Og miingon siya nga kini gikan kanimo. Wala ba mo nahibalo nga ikaw ug ako ang gasa sa amahan ngadto ni Jesus? Kita ang gasa, usay matingala kita, unsa may akong kinabuhi nga dili man ako sikat dinhi sa kalibutan, ngano man nga ako ang gasa. Ang mga tawo nga misunod, misalig ni Jesus mao ang gasa. Mingon siya, o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako. Ang gahatag nimo og sa ako ang amahan. Gihatag nga gasang ngadto ni Kristo. Mao na versikulo 7. Versikulo 8. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako. O kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo og mituo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. 9. Nagampo ako alang kanila. So gikan sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 8, nagampo si Jesus sa amahan. Dinay iyang gipangayo, nagpasalamat siya. Versikulo 9 mao ang pag-ampo na ni Jesus sa iyang mga disipulo og alang kanato. Og atong mahibawan nga kining bersikulo 17, tulo ka parte ang iyang pag-ampo. Nag-ampo siya sa relasyon sa amahan og sa iya, Nag-ampo usab siya sa mga disipulo niya. Og ikatulo, nag-ampo usab siya sa mga tawo nga musunod ni Jesus. Ikaw ug ako. Mo na ikatulong nga ikatulong parte sa iyang pag-ampo. Versikulo 9. Nag-ampo ako kanila. Wala ako mag-ampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tawo nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Wala siya nag-ampo sa mga tawo nga paingon sa impyerno. Apan nag-ampo siya sa mga tawo nga gipili. Mga tawo nga gitugyan kanako, kay imo man sila. So, siya nag-ampo alang sa mga disipulo. Sa versikulo 10, ang tanang tao nga ako, ang tanang tao nga sumusunod ni Jesus, imo. Niingon siya.
og silang tanan nga imuha akoa. So nakita ninyo nga kung kinsay tag-iya nato, kita gihatag nga gasa, ang tag-iya nato ang amahan, miingon usab si Jesus nga ang tag-iya nato siya. Imo kining mga tawo na ako usab kining sumusunod. Balik ko na ako ang versikulo 10. Ang tanang tao nga ako imo, og silang tanan nga imo ako, og ang akong himaya gipadayag dinha kanila. Verse 11. Og karon moanha ko kanimo. Asa man siya moadto? Mubalik siya sa amahan. Ngayon siya, og karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan sila magpabilin dinhi. Balaang amahan. Bantayis sila diha sa gahom sa imong ngalan. So sa ngalan sa atong amahan, bantayan kita. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. So nakita nato ang Trinity dinhi, ang Trinity. Nakita nato unsa may giingon niya. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Naglibog na mo. So maunay gikan ang prinsipyo sa Trinity na usa lamang ang Ginoo pero sila united. Adunay interesting dinhi sa versikulo 11. O karon mohanan ako kanimo, mubalik na siya. Kay balo ba mo sa kung kami mo pauli dina sa Pilipinas. Gikan kami sa Vancouver, Canada, o gikan kami diri sa among siyudad Regina. And then ang eroplano mo lupad og 3 ka oras mo paingon sa Vancouver. O gikan sa Vancouver mo lupad og mga 15 ka oras moabot na didto sa Manila. Nahibalo ba mo nga bisan pag-abri sa eroplano, sa pultahan sa eroplano, mahibaw-an na namo nga lain ng lugar kini. Ang hangin bugat kayo sa among bugat kayo nga ibomba sa among heart, sa among kasing-kasing. Kay ang hangin sa Pilipinas mga 80 to 90% ang humidity. Ang kontento sa tubig diri sa amo sa Canada, sa among probinsya diri. Gamay og sulod ang hangin diri, gamay ang tubig. So siguro mga 15 to 20% lang. So ang pagginhawa namo dinhi ug ang pagginhawa dito sa Pilipinas lain. So pag abot namo dito dako kay diferensya mahibaw namo. Kini ako usab nga nakita. Ningon siya, og karon ama, og karon moanha ako kanimo. Mubalik na si Jesus. Atong mahibaw-an nga si Jesus gikan sa langit, gikan sa amahan. Og miani siya pag-ani niya dinhi sa kalibutan. Kay balukag hain siya na tao lang siya sa pasungan. Siya ang gabuhat sa kalibutan. Apan pag-ani niya dinhi natawo siya sa pasungan. Ang iyang pamilya Ang iyang pamilya pobre. Sa Maria o si Joseph o mga igsoon niya, mga pobre karpintero lang. Nakapuyo siya. Wala ko kaibalo sa pagkaon nila, pero posible ang pagkaon nila bulad. Wala ko kaibalo na ba'y kalamunggay dito. Pero ang ilang pagkaon, pinubre lang kayo. So gikan siya sa langit, mipuyo siya din sa kalibutan. Sa mga tao nga iyang gibuhat, apan kadaghanan sa mga tao, wala mutuo kaniya. Kundili gipatay siya. Apan mubalik na siya.
So dako kay diferensya nga gikan sa langit may ani siya dinhi. O ang pagtratar sa mga tao lain, pobre ang iyang kinabuhi nga unta dato man siya ang tag-iya sa tibuok kalibutan. Apan nagpaubos siya diri aron lang pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Versikulo 12. Samtang ako uban pa kanila, gibentayan ko sila pinaagi sa gahum sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibentayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala. Gawas ni adtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud aron matuman ang kasulatan. Naibawa na nga si Judas magbudhi gyud. Ang kinabuhi ni Jesus makita kung basahon ang Old Testament, ang tanang kinabuhi niya atong mahibaw-an didto. Naana sa kasulatan mao giingon ni Jesus. Aron nga matuman ang kasulatan, ang tanan nga gihimo dinhi ni Jesus naa sa kasulatan nga matuman gyud ang naa sa kasulatan. Versikulo 13, ug karon moanha ako kanimo, o gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Unsa may mga pulong ani nga importante kayo. Minsan moanha na ako kanimo. Minsan kining tanan akong gisulti kanimo sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit. Adunay hingpit nga kalipay sa mga disipulo. Pero mayroon siyang pulong, duyog kanako. Duyog kanako, uban di ay siya sa disipulo. Miingon siya, matingala kita, miingon siya, muanha na ko din na, amahan, mubalik na ko. Pero miingon usab siya nga para hingpit ang kalipay, kompleto nga kalipay, sa mga disipulo, duyog kanako. Naadi ay pud si Jesus, miingon siya, naa ako gihapon. Bisag tuwa ako dito, miingon siya, ang ilang kalipay, duyog ako. Uban ako sa ilang kalipay. Unsa man ni pagkahitabo. Nga miingon siya, duyog uban di ay usab siya. Kay atong mahibawan nga ang gihatag sa atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu Santo. Mao na ibot ipasabot nga ang maghatag sa kumplito nga kalipay maong Espiritu Santo. Kumplito nga kalipay, lain nga kalipay nga mahimong dato, dakag kwarta. Kalipay nga uban ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na kumplito nga kalipay. Kalipay nga dili temporaryo. Kung gihatagang kag kwarta sa Ginoo, mao na imong kalipay, dangha ka ang kwarta, apan adunay panahon nga mahurot ng kwarta. Kung sikat ka sa Pilipinas, adunay panahon nga dili ka mo sikat. Dili hingpit ang kalipay. Apan si Jesus mingon nga ang hingpit nga kalipay nga uban siya. Versikulo 14. Gihatag ko kanila ang imong pulong. Asa man nato makita ang pulong sa Ginoo karon? Mao na pinaka-reason nga kita gatuon sa pulong sa Ginoo. Kay di na lang nato makita sa Biblia. Versikulo 13 again, ug karon moanha ako kanimo, ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. So bantayan ninyo ng pulong hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong busa ngano man unsay mahitabo gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan, sama nga ako dili iya sa kalibutan. Gikasilagan sila ang mga disipulo sa mga tao. Kay wala man sila motuon ni Jesus. Pareha usab si Jesus gikasilagan. So kung ikaw di ay iya sa Ginoo,
dinhi sa kalibutan ang mga tawo nga dili mosalig sa Ginoo, masilag sila nimo. Masilag sila, maglagot sila. Apan kay nganuman, kay dili man ka taga dinhi sa kalibutan, naamay atong adtuan, naamay kalibutan nato nga kauban ang atong Ginoong Kristo. Dili ni atong kalibutan. So bisag unsa pay mahitabo sa atong kinabuhi, bisag galisod ka mo ron dinha, kini temporaryo lamang. Kay aduna kitay lugar nga gipreparar sa atong Ginoo. Dili kita taga dinhi. Ako dili ko taga Canada. Bisag ang akong citizenship Canadian. Apan dili gini ang tinuod. Ang tinuod ang akong pagka-citizen. Citizen ako sa langit. Ikaw ako usab nga mituo o misalig ni Jesus ang atong citizenship. Ang tinuod adto sa langit. Kay kining atong citizen dinhi sa kalibutan temporaryo lamang. Sa versikulo 15, wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ayaw mo sila kuha pero bantayan sila. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So, nagtuon kita sa kamatuoran. Ang pulong sa atong Ginoo naa lang makita sa Biblia. Unang usa ka reason nga kita gatuon karon. Kay mao nay kamatuoran sa atong Ginoong Kristo. Gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. So, ingon sila, kining mga 11 ka disipulo, ako silang ipadala din sa kalibutan. Sa mga tao nga dili mo tuog mo salig. Pero bantayi sila. Kay lisod ang ilang kinabuhi. Ang nagpadala ka nato, ang atong Ginoong Kristo. Og tungod kanila, versikulo 19, og tungod kanila, og tungod sa mga disipulo. Og tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Versikulo 20, nag-ampo ako, mingon siya, nag-ampo ako, amahan, dili lamang alang kanila sa mga disipulo, 2,000 na katuig karon, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Mao ni apil na kita karon sa pag-ampo ni Hesus. Sa ikatulong parte siyang ampo, nag-ampo na siya para kanato. Akong usbon, nag-ampo ako dili lamang sa mga disipulo, apan kundili usab ni adtong mutuo, katong mga tawo nga mituo, katong mga tawo nga naa sa BJMP giholngan. Mga tawo nga tuwa sa Africa, sa China, dinhi sa Canada, ang iyang pag-ampo, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Kining mga disipulo, usa sila gipatay, nagsabwag sila sa mensahe sa Ginoo, sa gitudlo ni Jesus kanila. Naghatag, miadto sila sa Africa, miadto sa India, miadto sa Saudi Arabia, sa Afghanistan, miadto sa Europe, miadto sa Roma. Nagdaghan ang pulong sa Ginoo. Nagdaghan ang Kristyanismo. O ang mga Espanyol miani usab sa Pilipinas, nag-introduce sa Christianity. O ang mga misyonaryo gikan sa Amerika mianhi dinhi sa Pilipinas aron nga kita mahibalo. Mga misyonaryo miadto sa Africa, miadto sa China. So unsay giampo ni Hesus? Nag-ampo ako dili lamang alang kanila sa mga disipulo, kundi alang usab ni adtong mutuo kanako
tungod sa ilang mensahe. Nagaampo usab ang atong Ginoo sa imuhag sa ako. 2,000 na katuig karon ang netabo. So, ang mag-ampo day kanato ang atong Ginoong Hesukristo. Nag-ampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, mingon siya kanato, sama nga ikaw ania kanako, og ako anaa kanimo. Usa lang sila. Aron motuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usa ra. Versikulo 22. So kung kinsa to miingon kaninyo nga si Jesus dili Ginoo, ingnan ninyo tun-an ang libro nga Juan, tun-an ang kapitulo 17. Versikulo 22, utro na ako, gihatag ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usa ra. Ako ana kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa og sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Usay matingala kita ni ining pulong, lisod-lisod ning pulong. Ingon siya, ikaw nagpadala kanako. Nabalo kita nga nagpadala. Og mingon siya usab, mingon siya nga ikaw nahigugma kanako. Higugma ka kanila, higugma ka kanatong tanan. Mingon siya nahigugma usab siya kanako. Ang amahan nahigugma usab sa anak. Unsa man ning klaseng gugma nga giingon ni Jesus? Kini katingalahan nga gugma, kini lain sa gugma nga atong mahibaw-an. Kay imagine huna-huna ang amahan nahigugma sa anak. Iyang gipadala dinhi sa kalibutan. Kay nahigugma siya sa mga tao, iyang gipadala sa iyang gugma, iyang gipadala dinhi aron magpakamatay, magsakripisyo para nimo o para ako. Unsa man ang klaseng gugma nga ipadala man ka, nga ihatag nimo imong kinabuhi. Ako kang gihigugma apan ihatag nimo imong kinabuhi. Mao na klase sa gugma nga pinaka-prime, pinakataas nga klase nga gugma. Dinhi sa kalibutan lain ang gugma nga atong nahibaw-an. Kung atong gugma nga kung imo kong higugmaon, ako kang higugmaon. Kung naa ko'y makuha nimo, ako kang higugmaon. Apan ang gugma ni sa Ginoo, sakripisyo nga gugma. Nga nagsakripisyo gusto nga walay makuha. Unsa may makuha sa atong Ginoo nimo sa kawa? Nga magpakamatay man. Ug ang iyang gugma kay balo ka bisag kinsa pobre dato katong mosunod kaniya iyang gigugma. Mo ni mag-ampo kita nga mahibaw nato kung unsaon nato paggamit ning gugma sa Ginoo. O dinay usa ka pulong nga giingon. Sa akong himaya, versikulo 24, sa pinaka-end, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nihigugma kaman kanako, bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Sa wala pa buhata ang kalibutan. Sa wala pa si Jesus mianhi dinhi sa Israel. Mga 2,000 katuig karon. Nahibaw na nga nahigugma ang Ginoo sa iya. Bisan sa wala pa buhata
ang kalibutan. Aduna sila relasyon. Versikulo 25, amahan nga matarong. Ang kalibutan wala makaila kanimo. Apan ako nakaila kanimo. O kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, o kini akong padayunon pagbuhat, aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila. Katingalahan kining pinakahuli nga pinakaulahi nga bersikulo. Minsan gipaila ko ikaw kanila, okay lang, pagilaw. O kini akong padayunon. Unsaon man niya pagpadayon, mingon siya padayunon, continuous. Nga, mingon siya, moadto ko sa langit, mo paulit ako din ha. Apan miingon siya diri nga, akong padayunon, pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako. Og magpuyo usab ako diha kanila. Una-una ana ang iyang pag-ampo. Mingon siya, moadto na ko sa langit. Apan mingon siya, magpadayon siya o magpuyo siya sa imong kasing-kasing o sa ako. Unsaon man may tabo ni? Unsa may gisaad ni Jesus? Nagsaad siya nga ihatag niyang Espiritu Santo nga mao'y musulod sa atong kanang kasing-kasing, nga mao'y magpuyo usab kanato, nga mao'y magpadayon. Ang atong Ginoo musulod sa atong kasing-kasing, magpadayon og magpuyo siya. Magampo kita. Among amahan nga langitnon, daghang salamat sa imong pulong. Nagaampo usab ako ni ining sobra sa 40 nga naminaw nga nagtanaw karon. Nagaampo ako nga hinaot po ta nga ikaw magapuyo kanila, nga magapadayon ang imong gugma kanila, nga mahibaw-an nila nga ikaw sa ilang sitwasyon karon nahigugma kanila. Ginoo, panalangina, bantaye sila dinha sa BJNP. Bantaye sila sa COVID, Lord. Bantaye sila sa mga sakit. Ubanan mo sila sa kalisud sa ilang kinabuhi. Hinaot po nga mahatagan nimo sila og kalipay nga uban kanimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.